Asa na kayo si Carlo? Lugay, pertuhan na to eh. Kanina naman to. Ano siya, manghihira daw siya niya. Karoon, asa na to? Ano, asa naman to eh. Magpangitaon sa na ko eh. Pag-uning species ay ipil-ipil ba? Daw, tilawan na ako. Huwag na ni kuan ba? Chemical na kuan sa to? Glycosides, mangguro ni? Daw? Halang-halang man bay? So kay scientific name ani bay? Ako'y nakadiscover ani ba? Pura, nagunsa kang na siya. Ay, ginoo ko. Uy, nagunsa makadira. Tila-tila naman ka ng ipil-ipil. Yung ka mangiirak ka. Di ko itong nabiya ko. Tara na, mga una taba. Nagunsa naman makadira. Ay, na-abnormal. Mas utak. Pag-o, mangguning species ko do. Awa ko do, ako'y maghimog scientific name ani. Scientific breakthrough, mangguni, butang na kunin sa akong research paper. Ipil-ipil, makatambal sa panuhot. Ano yun? Ito, kalawan ba? Pagkalang-halang ba, nagurni, capsaicin ba? Kabalo ka? Mura kag kanding nagitugway dira ah. Tara na diri ah. Sisin pag yun. Makita na nila mukha na ulaw. Maingnan ka ni mama to nga. Abnormal si Carlo. Sobraan na sa kabright. Tara diri ah. Kaulong kauban ay. Awag ko do. Mura kag kanding nagitugway dira ah. Ay nagdili. Pero oy, mga una ta. Sigaan, nagstorya, bihan na oy. Tara, tara. Eh, magkuha sa day kong sample day. Experimentuhan ko. Ay may pagmong naman nagtubig. Sabot ka na siya eh. Ano kayong dili dahil mawala ang bugnaw aning kun ay ako flash. Nindot eh siya. Luta ani kay kung dili mawala ang bugnaw ba? Ano kaya nino? Aday, abatic system, ang tawag anay nga analag ka nang walay heat na matransfer ba? Gikan sa tay tubig, gusto nga. Di man na matransfer ang heat, kaya naman ay vacuum, duha man ka-plus, kanang iyang cover o ang kanang kuhan sa sulod. So, ang heat sa sulod ani, dili na siya matransfer, maong mo, bugnaw siya. Ano, day na. Yawa day nino. Tara na mga ano tata. But isa po yan, di ba bugnaw man ano, din pag 24 hours, mawa mong bugnaw no. Second law of thermodynamics muna dila ma-apply ang principle sa second law of thermodynamics kay mo increase man ang kuan ang entropy sa system bisag unsa pa na ka constant iyang pagbugnaw bisag na jud time nga mawa jud ang order ang entropy kay measure of disorder man na so ay ingon pud sa second law of thermodynamics nga ang every system daw sa atong universe kay mag-lead into disorder mo na ang entropy mo release siya as heat. Sarap na oh. Ganina dito sa katong ipil-ipil. Ano pa kaya ang ako flash? Dapat tayo universe thermodynamics. Ano? Konektado mangutanan bagay good bisan sa star ug sa aqua plus konektado gyapon na kay namata sa isa ka universe sa atong observable universe konektado jud tanan bagay tanan law sa physics kay ma-apply na nimo bisan asa ka magtan-aw dire kay naka namata dire nga universe dire man ta nabilong. Unsa may labot na ko ana? Basta kuan lagi dapat makabalo man tanan kay mo man atong palibot mo na ang kanang mechanic sa atong kalibutan. Mga ang lang gud tabi. Kang yaw-yaw eh. Gina lang ay pero bahala kay nga na jud ang third law thermodynamics pula kung bugnaw kung kay lab nga bugnaw kay no nga mo zero na ang temperature wala naman ay energy so ang entropy pula na manggamay pud ma zero pud siya wala na siya movement wala na motion wala na energy ana na siya ang nya katong first law of thermodynamics gani kuan man na kanang energy cannot be created or destroyed niya mo na ang kani example helicopter solar man jud ni gikan sa radiant energy gikan sa sun may convert siya og kanang kuan mechanical energy so pag ma-convert ni siya antay kanang tira ang energy na kuan na siya na convert wa siya na destroy or nahimo na convert na siya in another form mechanical yeah. Ang energy pala na love kay dili pud mag-remain og constant di man siya magtuyok forever naman nga po ang second law of thermodynamics which is ang entropy mo increase lang ang heat sa atong universe mo na siya ang excess na energy ang kanang murag basura na nga energy ba Pagplas itong gipunta na asal mo ambot mga radiant mga na talaga mabuang na ko direkta mo. Pasuan pa tayo mabuang pa sa talent. Ano tata? mga onta Ano tata? gutom na ta Ano? ay kabalo kalam nga nung gutomon talam niya kailangan ta mukaon
kuan man kun na love kanang kailangan tao ka nang mag-ingest og Pero energy na ba ba. mga anak ta?